Lab. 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 Oh. Unsa man good? Ayaw sige. Lab. Ayaw sige singgit ba kay urot imong kusog ana. Unsa man? Na ako istorya na lang ba na ako kumpisal nimo. Ay na si kumpisal lagi lab. Ayaw na pagsigi og stress imong kaugalingon ipuyo. I-relax ang imong kaugalingon nya. Kanang kuan kay pagtigom na kusog diha ayo na sige og sulti. Dili gab kinahanglan ako na kumpisal mo kay feel na ko. Na ako magdugay. Nakita na ako sa San Pedro nangabli na sa gate. Ay sa istorya ingon anak na. Uy, Okay ra lab kay ato mo ko babaw dili mo ko sa boss. Mo ko dire sa kaaway. Nako ikumpisa lagi nimo. unsa lagi? Ayaw na lagi sige. Ayaw na sige og huna-huna anak ba. Pila na ko katuig wala na ko kumpisal. Magtawag ko pare. Ayaw lang nimo na lang. Nako, Kay di wala mo koy sala sa pare. Nimo man unsa man na? kanang ang sala nimo lab kay nangabit ko. Dugay mo kahibaw gud anak na. Ha? Dugay ko kahibaw anak. Dugay kay ko kahibaw nga nakay kabit. Kahibaw ko si imang imong kabit. Iluwala ra kay ko nasuko anak kay mamaora miglawas ni imang gamay ra man kay gintang. Oo, dili kay ba masug ka nga nang lawasa kung type. Mm. Yan dili mang ula ka nasuko di ay. Wala mao ganing hinay-hinay lang tika giluan tika ginay-hinay kay dili ko gusto nga maditso ra ka kay kung sexy pa nang imong gikuan niya. Guwapa niya batan-on awa na kay kausa ra tika painom og lanit. Nya kay kuan man mo nang ginay-hinay ra tika na. Ay kabala ka ginay-hinay ra tika di pa kadayon madid eh. Ha? Ay mo na kong iluan lab. Okay ra lagi na. Ay nasig kuan. Ay gaya mang butangan lang way og na koy kasog. Wala kay kusog. Okay ra na. Paimnon ti kaon niya. Unsa may gusto nimo niya? Unsa gusto nimo imnon? Tagaan ti ka unsa gusto nimo imnon? Ha? Kena ko kanang wana nambal. Mananambal? Ay di lang kita mag-ato hospital lagi. Kay gasto na kaayo maura gyapon benta. Iluan tabang. Hilom kay madunggan ka. Maadto sa ako mo. Tare. Tambag ka tala mo. Tare. Hoy. Hilom na lagi din na sa riyo. Kusla na ni. Sambaga to. Sparring to. Sparring to. Oy, Mars. Asa ka pa Mars? Magtali ko gitapos palit og tambal ni Onya. pare nimo. Kumusta man si pare di ay? Tapa dito ni ginhawa pa gamay Mars. Yawa jud ka kon nag-hospital ani pare? Ay. Magdata dito Mars, maurag jung gastuha Mars. Mao nang diha na di pud siya magpada. Di ana si Juna ko gida. Oh, di uyam pare di ay. Loy jud kaayo. Nya paminan nimo mas maabtan pag sunod tubig. Aw. Og mukaon ang ginasiya, maabtan pa siguro. Tay mahimo diha Mars nya. Sige Mars oy, magbuwag lang ta Mars oy. Adi di ka mo duha dito sa mong pare Mars. Nilang oy kay okay pa makas pare. Nya ano to dito kay basig mauli antog makakita nimo Mars. Ay puhon na lang Mars oy og madidpol si pare. Ayaw lang sad. Karon unsa pa may gamit anang madidbol Mars adto labi kay lakaw mo ko karon nya ikaw si puli dito ko. Adi ko Mars oy kana ako imo atiman. Di lang ko Mars sige Mars. Sige Mars.